Gawa sa fiesta sa Dakbayan sa Sugbo, aduna say kaugalingong fiesta sa Senyor Santo Niño ang Barangay Suba ug ang kasikbit nga barangay niini ang Barangay Pasil karong Domingo. Sayranta ang kalihukan nila sa umaabot nga fiesta, pinaagi niining report. Nakataod na ang mga adorno sa mga Pinoy-anan ug ang mga banderitas palibot sa duha ka mga barangay. Gani fiesta mode na gyud ang palibot ug ang Santo Niño Parish nga nahimutang sa Barangay Suba. Apan kutob lang sa mga mata ang mga dayan-dayan kay way mahitabo nga naandang kalihukan sama sa ilang mini sinulog ug mga street party. Kiniisip pagdamod sa health protocol. Gani kanunay mag-anunsyo ang ilang mga opisyal pinaagi sa trompa sa pagpahimangno sa pagtuman sa health protocols. Mga kaigsunan, palihog lang yun in town. Face mask. O wala kita'y festa celebration nga social gathering. Suma sa kapitan nga adunay misa sa simbahan apan limitado lang ang makasulod. Doon na usay marker sa gawas alang sa social distancing. Amo nang gipatawag mga Taugama, Bitans, Akro. Amo lang gipatawag gahapon, gimiting na mo uban sa mga kapulisan nga dapat nga wala gyud magpundok-pundok, way magpa-sound. Amo nang gi-announce niya ganina. Imabot pista, wa gyud magpa-sound, way mag-inom sa gawas. Kasi may tabo kung doon na may masaktan nga. Dakpon, ay hatod na mo sa Station 6. Sub-usab ang pagpatrolya sa mga barangay tanod aron pagbadlong sa dili magsulob og face mask. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.